sa una nga wala pang mga cellphone. Muadto og maligo sa sapangan ng gipanon. Ug magdula-dula mi sa ilawom sa among silong. Wa mi problema, perting lipaya. Lahi ra jud ang mga Bag-Ong Tubo sa karon. 10 anyos pa na ay kachat-chat, kiligon na kung na ay mangidhat. Ang uban sab nga gauyab-uyab ay pagkangilad. O kinabuhi kabata ang Bag-Ong Tubo, di mo eskwela kung ang kwarta di dinagko. Gabi narkada ug naapay mga bisyo. Ay, badlo nga si Inday. Katong kami sa una nga wala pang mga cellphone. Mamayabas lang ni o amo ang ibaligya dayon. Ug magbalay-balay mi gamit na mo atop nga dahon. Wa mi problema, perting lipaya. Lahi ra jud ang mga Bag-Ong Tubo sa karon. Ang uyab ilang nga ilugan, makigdumog pa sa kauban. Sayo nga napamabdusan, agoy pastilan. O kinabuhi kabata ang Bag-Ong Tubo, di mo eskwela kung ang kwarta di dinagko. Gabi narkada ug naapay mga bisyo. Ay, badlo nga si Inday. O kinabuhi kabata ang Bag-Ong Tubo,